Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tutugin ng gitara at ang kaaya-ayang lira. Ibanin niyo ang trompeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kadinyo. Manaw sab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Francisco de Sales, St. Francis of Sales, obispo o doktor sa simbahan. Usa kini siya ka modelo sa pagpuyo sa kinabuhing mabungahon dihas pagtuo. Naghimo sa ni siya daghang mga sinulat o mga pagtulunan nga iya sang gipuy-an sa pulong o sa buhat nga nakahatag og kabag-uhan o kalig-on sa pagtuo sa simbahan o kabag-uhan sa kinabuhi sa mga kaparian sa pag-alagad sa simbahan. Natawo ni siya mga 1567, namatay po ni siya mga 1622. So, mga 55 years old na ni siya. Patay na. Ako 60 na. Nilapas na. Ambot unsa kay nahimo nako nga makapahatag og kalig-on sa pagtuo. Samot na mo diha. So, atong iampo unta makahimo ta sa mga butang, kita mga Katoliko, makapakita tas kalibutan unsaon pagpuyo kining kinabuhi nga gasubay sa pulong sa Ginoo. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit ani ato mga slots nga hatagan sila sa Ginoo og kalig-on sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga alang sa kaluwasan sa katawhan, nagbuot ka nga si San Francisco de Sales, imong obispo, mahimong tanang butang alang sa tanan, itugot nga maluluyon nga sinunod ang iyang panigingnan, magpasundayag kami kanunay sa kaaghop sa imong gugma diha sa pag-alagad namo sa mga kaigsuunan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Apan niadtong gabiuna gisultian sinatan sa Ginoo, ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimog balay nga akong kapuy-an?
Wala ako makapuyog balay, sukad madala ko gikan sa Ehipto ang katawhan sa Israel hangtod karong adlaw. Nagbalhin-balhin ako pagpuyo diha sa mga tulda. Sa tanang dapit nga ako nag-uban sa katawhan sa Israel, nakasulti ba ako bisag usan na lang kapulong ngadto sa mga maghuhukom sa Israel nga akong gisugo sa pagbantay sa akong katawhan ang mga Israelita? Nagingon ba ako, nganong wala man ako ninyo butang igbalay nga sidro? Busa karon sultihi ang akong sulugoon nga si David, kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsibanan, gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan ang mga Israelita. Naguban ako kanimo sa tanang dapit nga imong giadtuan, o gibuntog ko ang tanan mong kaaway, o himuon kong bantugan ang imong ngalan, ingon sa mga ngalan sa mga bantugang tao sa kalibutan. Hatagan kog luna ang akong katawhan, ang mga Israelita, o papuyon ko sila didto, aron makabaton sila ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga taong mapintas ingon kaniadto, sukad sa panahon nga nagtudlo akong mga maghuhukom alang sa akong katawhan, og dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang paniana, ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw og mga kaliwat, og inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, og himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, og ligunon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod og usa ka templo alang sa akong ngalan, og palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kun makasala siya, kastiguhon ko siya ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Higugmaon ko gihapon siya sa gugma kong walay paglubad, dili sama sa gibuhat ko kang Saul. Og palungtaron ko ang imong banay o gingharian hangtod sa hangtod. Gisulti kini ni Nathan kang David, sumala sa pananawon nga iyang nakita. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hangtod sa kahangturan, ampingan ko ang akong gugma, alang kaniya. Hangtod sa kahangturan, ampingan ko ang akong gugma, alang kaniya. Naghimo ako kasabutan sa akong pinili. Nanumpa ko kang David, akong sulugoon. Sa kahangturan, ligunon ko ang imong kaliwat, ug pabarugon ko ang imong trono, hangtod sa tanang kaliwatan. Hangtod sa kahangturan, ampingan ko ang akong gugma, alang kaniya. Sa kahangturan, ampingan ko ang akong kaluoy kaniya. Ug ang akong kasabutan uban kaniya, mubarog nga malig-on. Himuon ko ngang iyang
sama sa adlaw sa mga langit, hangtod sa kahangturan. Ampingan ko ang akong gugma alang kaniya, hangtod sa kahangturan padayunon ko ang akong kaluoy alang kaniya, ug ang akong pagpakigsabot kaniya magabarog nga malig-on, hangtod sa kahangturan. Ambingan ko ang akong gugma alang kaniya. Ang Ginoo manaak kaninyo. Maausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayawan ikaw, O Ginoo. Usa ka higayon ni ana si Jesus nanudlo didto sa daplin sa lanaw sa Galilea. Hilabihan kadaghan sa mga tao nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang katawhan nagbarog didto sa lapyahan. Nagtudlo siya kanila sa daghang mga butang pinaagi sa mga sambingay. Kini usa sa iyang gitudlo kanila. Pamati kamo. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Samtang nagsabod siya, may mga binhi nga nahulog daplin sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon ug tungod kay mabaw raman ang yuta niini, dali ra kining miturok. Apan sa dihang nainita na kini pag-ayo sa adlaw, nalaos kini. O kay wala man makagamot pag-ayo, nalaya. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit. Unya mitubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Tungod niini wala sila makapanguhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta ug miturok, mitubo ug nanguhay. May nanguhay ug tagkatluan, ang uban tagkanuman ug ang uban taggatos. Ug unya miingon si Jesus, kung aduna kamoy dalunggan, pamati kamo. Sa nag-inusara na si Jesus, pipila ni adtong nakabati sa iyang pagpanudlo, miduol kaniya uban sa napulog duha katinun-an, ug mihangyo kaniya paghatag ug katinawa ni adtong mga sambingay. Si Jesus mitubag, gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian. Apan alang sa uban, ang kamatuuran gipadayag pinaagi sa mga sambingay aron bisan pa sila magtan-aw dili sila makakita ug bisag mamati sila dili sila makasabot, kay tingali unyag mamalik sila sa Dios ug pasayloon niya sila.
Unya nangutana si Jesus kanila, wala ba kamo makasabot sa sambingay? Nan unsaon man ninyo pagkasabot sa ubang sambingay? Ang gisabod sa magpupugas mao ang mensahe sa Dios. Usahay ang mensahe mahulog sa agianan, kining mga tawhana makadungog niini, apan sa pagkadungog nila niini moabot si Satanas ug mosakmit sa mensahe nga gipugas diha kanila. Ang ubang tao sama sa mga binhi nga mahulog sa yutang batuon, sa pagkadungog nila sa mensahe mudawat dayon sila niini sa dakong kahinangop. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mopadayon. Tungod niini pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, mobiya sila dayon. Ang uban usab nga mga tao sama sa binhi nga gipugas sa dapit sa mga sampinit. Mao kini sila ang mga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka niining kinabuhia, ang gugma sa bahandi ug ang nagkalain-laing matang sa mga pangandoy muaong ug mulumos sa mensahe, busa dili sila makapamunga. Apan ang ubang mga binhi, ang ubang mga tao sama sa mga binhi nga gipugas sa maayong yuta. Makadungog sila sa mensahe, mudawat niini ug mamunga. Ang uban tagkatluan, ang uban tagkanuman, ug ang uban taggatos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Taas ang atong Ebanghelyo tungod kay gipasabot man ni Jesus ang sambingay. So dili na ko kinahanglang mo humili. No? Wade mo kasabot ato. Sabot na? Sige, lingian na lang imong tupad. Ing na maayo ka o bati nga yuta. Ing naon sa man ka, maayo o bati nga yuta. Bahala mo diya. Unsaon na to pagkaila nga maayo tang tao or maayo tang ayuta, ang pulong sa Ginoo mamunga ba? Unsaon na to pagkaila sad nga kita bati nga yuta, ang pulong sa Ginoo dili mamunga. Simple ra kayo ang sambingay ni Jesus, ang pagpamunga. Nga ikaduhang lingi sa imong tupad ing namunga na ka. Namunga. Kanang inikis-kis nimo sa imong kilay, namunga ang pulong sa Ginoo. Ha? Kanang inigpa-color nimo sa imong buhok, namunga ang pulong sa Ginoo. Kanang inigpaputi nimo sa imong naong nga lagom-lagom mo, namunga ang pulong sa Ginoo. Ha? Kanang inigpangural nimo sa imong balay, namunga ang pulong sa Ginoo. Kanang inigpaningil nimo anang utang, ikiha pag inimog di kabayad, namunga ang pulong sa Ginoo. Kanang sige nimong pakiglalis anang mga utlanan si yuta, pertigid nimo kaigihan anang imong yuta, imong mga tanom, unsa man namunga ang pulong sa Ginoo. Sa imong pagpamalit og slat, namunga ang pulong sa Ginoo. Kusog ang tingog ko. Bantay ha. Bunga yun, basta malit og slat. Mao na unsa man di ay ang hinungdan nganong dili mamunga ang atong kinabuhi diha sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Ang unang pagbasa na ay akong nakita nga kaning guide. Si David gusto niyang tukuran ang Ginoo katong arkas kasabutan kay gibutan raman ilaw mustulda
gusto siyang magtukod og balay, kanang stable nga balay. Ni siya, ang akong gipuy-an palasyo, ang akong Ginoo nagpuyo ulas tulda, ako ning tukuran og stable nga simbahanan. Pareani ba ning simbahan? Unsa may gisultis Ginoo ni David, pinaagi ni propeta Nathan, sa tukuran ko nimong balay nga sukad adtong pagkuha nako sa Ehipto sa inyong kaulipnan, nagbalhin-balhin man kog puyo sa tulda, wa man ko'y reklamo, wa man ko'y gisulti, ayaw na pag-ambisyon nako nga tukuran ko nimong balay. Unsa man ang balay? Unsa man ay implication kung magtukod na tagbalay? Permanenteng puy-anan. Unsa man ang tulda? Temporaring puy-anan. Si San Pablo sa iyang sulat nga wa sa ko kibawog unsa tong unsa to asa to pangitaos Bible niingon si San Pablo, kining atong puy-anan nga usa ka tulda hipuson kini. Kani atong lawas ba? Tulda ang tawag ni San Pablo ani. Hipuson rani kay temporary. No? Gilinga imong tupad ina tulda ra ka. Way siguro karong gabi hipuson na ka. Wa gani siguro unyang taod-taod hipuso na ka. Tulda ra ba? Og kanus aman ta mahimong mailad sa yawa kung mga ambisyon na tanga do natay stable life. Stable ba kanang permanente? Ayaw gyud pangitag permanente aning kinabuhia kay mailad ka sa yawa. Mo bitan nang dunay panultihon ang mga philosophers, the only permanent in this life is change. The only permanent in this life is change. Philosophical na nga pagkatermino. Tanawa og unsa say gibuhat sa, di ba, naama sa mo ilad-ilad aning kaminyoon, ingon din, magminyo na ko, Father, aron doon na ko'y stability. Di ba, no? So sa ko'y, magkuhan na ko'y, mangita na ko'y stable life, magminyo na ko. Ha? Magminyo ka? Nya, stable life? Pagkadakuha gini mong sayok, magminyo gani ka, nangita kag gubot nga kinabuhi. Dili stable. Ang stable nga kinabuhi kanang di magminyo sa magpare og madre. Pero magminyo ka na di man gani ka katarong og tuok kay pukaon kay kakadlawon. Wa pagi ka kahumag kaligo nanay gustong hunungo na. Di ka katarong oy. Mukaon ka, mukalit lang kag barog kay nihilak ang bata. Stable din na. Nya gikan sa imong pagkamabdos hangtod sa pagdako anang bataa nga imong gimabdos hangtod maminyo na pirmi kang maapektuhan siyang problema. Stable din na. Ang imong bana kaniadto gwapo karon palahubog na kayo. Stable din na. Kadang asawa nimo siksik istanan, Coca-Cola body karon beer brandy na ang lawas. Stable din na. Ha? Oh, dili oy. Mao na nga bisan sa kaminyoon gipreparar ng daan nga dili stable ang kinabuhi. Inigsaad sa asawag sa bana, unsa may gisaad ninyo kanang inigkasal? Sukad karong adlaw bisan unsay mahitabo sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag ka nato. Dili stable oy. Karon malipayon ka, sunod na sang panahon sakitan na sad ka. Karon abunda ka, sunod panahon pobre na sad ka. Karon himsog kag lawas, sunod panahon masakito na ka. Alingi ay mong tupad, ingnaon say sakit ni moron. Nga anay sakit oy. Onya mag-maintenance ka.
mag-maintenance kay aron kunuhay maayo imong sakit. Ilad-ilaran ng lawas nimo. Ako na namsag ko'y maintenance karon. Nya mayon ko inom kita ning maintenance para stable atong health. Na igsunod nimong pa-check up pun-a na sa naglaing maintenance. Hangtod porti naghanang maintenance nya imo na tong maintenon aron kunuhay ka ma-stable na mukalit lang kag collapse. Ang side effect dahil sa maintenance mo create naman sa tuglaing sakit. Oh, ilad-ilara. Tulda ra gyud ta, tulda. Nakaron kinsa maning tawo nga mabungahon. Kani si Saint Francis de Sales, practically ang tanang mga santo samang San Vicente Ferrer. Wa sila'y stable nga lugar nga puy-an og stable nga kinabuhi. Unsa may ilang gibuhat? Naay panultihon ana si San Pablo nga gisunod sad ni San Francisco de Sales ug sa tanang mga santos. Ningon siya si San Pablo, I become all things to all men. Nahimo kong tanan alang sa tanan. Sabot mo ana? Wa mo sabot. Nahimo kong tanan alang sa tanan. Kana bang di ko magpili og unsay kahimtang, kamao kong mopuyo sa kakabos, kamao sa kong mopuyo sa kaabunda, kamao kong mopuyo kuyog sa mga masakiton, kamao sa kong mopuyo kuyog sa mga maiglawas, kamao kong mopuyo kuyog sa mga kaaway kadtong gipriso na siya, kamao sa kong mopuyo kuyog sa mga higala. Pirme siyang nag-andam sa pag-adjust unsay moabot. Nya unsa may iyang gipuy-an ining tanan, usa ra gyud stable sa kinabuhi sa mga santos ang pagpuyo sa pulong sa Ginoo bisan asa pa nga sitwasyon. Kanang paghigugma, kamao ba kang mohigugma sa mga nangutang nimo nga wa mo bayad? Kamao ka dili? Higugmaa siya isip dili mo bayad. Unsaon man, ayaw nagpaningil. Di ba? Ayaw nagpaningil. Kamao ba kang mohigugmaa ng bana nga palahubog? Kamao ka dili? Kana mga hubog ba? Kamao kang mohigugma? Higugmaa ang hubog. Ayaw na pangandoy nga dili mahubog. Kamao ba kang mohigugmaa ng taong nangabit? Kanang mga bit ba kay natintal, kamao ka mo higugma, kamao ta na oy. Di ba? Ayaw na pangandoy nga mobiya na siyang kabit, higugmaan na lang na siya isip na ngabit. Anha diha mo bunga ang gugma, kana bang maggamit nimo ang gugma bisan asang dapita kay ang pulong sa Ginoo, hait, espada siyang hait, way makababag niya. Pwede ra gid nato siyang gamiton. Kana din pagkamanggihatagon, kamao ba kang muhatag anang mga dawo? Kana mga taong dawo ba? Kamao kang muhatag dili? Kamao man. Di ba? So hatagin ang mga dawo, ayaw na pagpangayo og bayad. Kanang bawas ba? Asa man na mo bawas nga dawo man na? Sige, ilaghatag. Aron mo bunga ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, ipanghatag ang imong mga grasya. Kana ding pasaylo, kamao ba kang mo pasaylo anang mga manuyupay nga kawatan kayo? Kamao kang mo pasaylo dili? Kamao man ta. Ato lang butang ag limit. Hala, sige lang pasaylo. Pasayloan ang mga dili kamaong mag-usab silang kaugalingon. Pasaylo asa nang kamaong mausab silang kaugalingon. Mubunga ang pulong ni Kristo nga nag-ingon, pasaylua ang imong isig katao, kapituan kapito. Da. Niya unsa may resulta? Doon na sa ilaing permanent. Unsa man? Permanente ang atong kalinaw, ang atong kalipay, ug ang atong kabalaan. Kung ang pulong sa Ginoo mubunga na nato, dili permanente atong balay, dili permanente ang atong sitwasyon, pero ang atong kasing-kasing permanenteng malinaon, malipayon og balaan. Mauna na siya ang gitawag og
paghari sa Dios. Unsa toy atong tubag sa Salmo? Unsa to? Hangtod sa kahangturan, ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Nindutan ano? Hangtod sa kahangturan. Pasabot, stable ang gugmas Ginoo. Nya kinsa may iyang tagaan ani, kadto ra sang magsigig paambit ni ining gugmaha, bisag unsa pay sitwasyon, bisag kinsa pay iyang gikaatubang. Muna dinis ato, sige tagtabang aning mga tao nga nagpatabang nato, naiuban mo saway sad nato. Sige kog baligyag slat, naiuban mo palit na say dili. Pero mao ba nay rason nga di nako mo baligya? Di ay. Tanawa di ba ang atong halin sa atong SBF dag niabot nag 8,378 ka slots. Pakpak, di ba? Nga ang ato sad nga Healing Joy of Santo Niño niabot na sag 6,087 ka slots. Pakpak yapon. Kutob raraban ni sa February 3. Ugma magsugod na ta sa atong first day sa Novena para sa atong kapistahan ni Santo Niño dinhi. Nindot-nindot tarog gimmick. Ni-adjust ta sa panginahanglan sa atong mga kaigsuonan. Gusto ko no nga ipaaligri na tugjutay ang atong pagsaulog mo nang dunay gitaw na tog sinulog kompetisyon sa chapel level, na asay sinulog kompetisyon sa barangay level. Aligre na kayrong atong palibot, no? Gabi dugay kong nakatog kay gasigig buto-buto diri skillet kay nagpractice na ko maamong sa kog apil anida, pero sige lang unsaon man nga ato maning sitwasyon karon. Ana gipakwenta nako sa atong accounting og pila gyud mabudget ani, moabot og mga 2.5 million. Ay mo duko-duko diha 2.5. Ang kingon ko 2 million raman ti akong yun na 2.5 man di ay dayon ni nato dili kana mo ni atong nganong mo balibad man ta nga kamao man tang mo kuan. So atong increasean ang atong pagpalit og slot, himuon na natong 25,000 ang atong HGSN, dili na 20,000, tag 100 raman sad ni niya. At competition man challenge man mag-challenge sad ta. Upat man, 5 man ni kabuk atong barangay dinhi, niya 5 na sad ko katuig dinhi. Di ba? So maghimo ta og 50 slot challenge sa HGSN. Tagpila man na, tag 5,000. Di ba? So gusto ka nga mo challenge imong kaugalingon aron mo bunga gyud ang pagkamanggihatagon, hala palit og 50 slot challenge, 5,000 pesos nga HGSN. Nya ato ning hotdog palit ang 25,000 aron matuman ang atong kanirong gitawag og pangandoy sa pagpauswag sa atong pag-celebrate sa Pista Senior dinhi sa atong parokya. Gamay ra kayo ni itandi sa gihimo sa atong basilika, pero igo na ni para nato sa parish level nga makapadasig, makapalig-on sa atong relasyon sa Ginoo ni Santo Niño, sa mahal nga Birhen Maria nga iyang inahan, og sa atong isig katao. Kanilang rong magpractice sila kada gabi. Pastilan kaingon ko mabanding gini sila, mag-away-away na sila, magkinusmurize na, putakak na kada ayaw lagi nana lagi kani lagi ana-ana na sila. Yung sabi bitaw no makaton sa na sila paubos sus kanindot sa mahitabo. Nga ang atong official overall coordinator aning atong barangay Sinulog Showdown, usagid ka organizer sa mga aning sinulog dito sa Cebu, nihangyo siya pader doon na gid untay grand dry run sa 5 ka contingents nya kay naaman tay motorcade nako na lang
kanang katapusang motorcade nga ikasiyam amo nila na i-cancel aron kanang maong gabi ighuman sa misa mag-dry run sila diha sa atong grounds. Ani oyon siya. So wa na tay motorcade sa ikasiyam, ang atong grand motorcade himuon nato sa ikawalo, Pizza 2, Pizza 1 sa Pebrero ang atong grand motorcade. Onya ini ka Pizza 2 kuana diha final dry run aron nindot ang atong showdown ini ka Pizza 3, di ba? Mamugwa malipay di mo panambong mo nya dasigon ta mo kuyog mo motorkid walo ka adlaw malingaw gid mo magtan-aw sa mga sinulog sa mga chapels 34 ka kapilya mag-perform og sinulog every night anang walo ka adlaw mura jud mo nakakita og lain-laing areas kalibutan nya ang atong tema sa atong pagsayaw ang Gosos official goso ni Santo Niño. Uno man na kastansas, ang kada contestant sa chapel man o sa barangay, nibunot sila o usa kastansa. Nya unsay mensahe anang maong stansa, mao'y ilang i-project sa ilang sinolog dance. O, di ba? Aligre. Wa pa man nahimo agyod nga ni-emphasize og usa kastansa para nang Bato Balanis gugma perstansa kanamo maluoy kaunta unsaon nimo pag-project ang Bato Balani sama nang ang simbahan gipatindog di ba unsaon nimo pag-project nga nagpatindog sila simbahan di ba murag wa gyapon epekto kayo sige na manindog na lang ta pag-ampo sa katawhan mga igsoon pinaagig mga sambingay si Kristo nagtudlo kanato abli ang atong kasing-kasing nga mudangop kaniya sa pag-ingon Dios nung magpupugas panalangini kami Dios nung magpupugas panalangini kami nga ang simbahan dinhi sa kalibutan mamahimong sama sa tabunok nga yuta nga mamungag gatusan kaani magampo kita sa Ginoo Dios nung magpupugas panalangini kami nga ang mga nangulo sa atong nasod magdumala sa paagi nga makapahimuot sa Dios ug sa ilang mga lungsuranon magampo kita sa Ginoo Dios nung magpupugas panalangini kami nga ang atong dili mapugngan nga mga ambisyon o pagkahakob dili unta motuok sa pulong sa Dios dinhi sa atong kinabuhi magampo kita sa Ginoo Dios nung magpupugas panalangini kami nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo magampo kita sa Ginoo Dios nung magpupugas panalangini kami nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo Dios nung magpupugas panalangini kami nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy magampo kita sa Ginoo Dios nung magpupugas panalangini kami nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo Dios nung magpupugas panalangini kami nga sila nga namatay makatagamtam sa kahayag sa kalipay ug sa kalinaw dito sa langit magampo kita sa Ginoo Dios nung magpupugas panalangini kami Amahan nga naghatag kanamo sa mga binhi sa imong pulong dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya at kasabalan ug alang sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, pinaagi niining makaluwas nga gugma nga among gihalad kanimo, padilaaba ang among kasing-kasing ni anang Dios nong kalayo sa Espiritu Santo, nining maong kalayo imong gipadilaab sa paaging katingalahan ang maaghop uyamot nga kasing-kasing ni San Francisco de Sales, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Panausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga sadya ang simbahan diha sa pista ni San Francisco Obispo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos nagaday kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga aniya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang gingharian, ang kahugan maya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Malausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipangulong lamang ang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini mao akong lawas nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Diining langit ng kalanon, ginawat sa kabus. Ang saan gaway kapagyasan, sa namatay sa krus. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot na ngamoyo kami nga pinaagi sa mga sakramento nga among gikalawat sa pagsunod namo dinhi sa yuta sa gugma ug kaaghop ni San Francisco de Sales. Makadangat usab kami sa himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kalipay. Mahitabo ra ni kung mahimot ang maayong yuta. Di na ta mangandoy og stable nga sitwasyon, mangandoy tag stable nga pagpaambit sa mga pulong sa Ginoo ug pagpuyo niini. Salamat sa stable gyud nga nagpaambit nato dinhi na malit og slots. Napatay mga available ang atong SBF DAG para sa kumbinto nato nga gitukod. Naapay 51,622 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Ngandoy taani nga kutob untas Abril mahurot ni datog palit tag 500 raman. Unya ang ato sad nga Healing Joy of Santo Niño, HGSN, na pa'y 18,913 ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Kutob rasad ni sa February, ilahos lang na to February 4, o mahuro, o di pa mahurot sa February 3. Niya, karon sang Sabado, ika-tulong nobinaryo nato sa atong Pista Senyor, ang misa nato dinhi sa buntag, alas 5 buntag, wa tay misa sa alas 6, alas 5 sa buntag. So ayaw mo kasipyat ha, ang kamong manimbahay og alas 6, alas 5 buntag ang atong misa.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.